Viral karon ang skit sa mialma nga orange nga gustong tawagong Sharmaine. Lagi pang avocado nga gustong tawagong Melanie ug ang langaw buot tawagong Vanessa. Naiinis naman ako, te, kasi parang hindi naman ako pinag-isipan. Parang obvious naman kasi sa akin, te, orange, wala na bang ibang pangalan? Ano ba sana talaga ang gusto mong pangalan? Ay, ang gusto ko sanang pangalan ay Sharmaine. Kana ang rant sa nang luod nga orange kay daw wala daw ginakuna ang iyang pangalan. Nahimo na hinuong juicy ang istoryahanay sa mga prutas kay daw nakakuha og simpatya sa netizens ang orange nga gustong mahimong si Sharmaine. Napa-enter frame sab si Avocado nga buot sab daw niyang ilisan ang iyang pangalan ug himuong Melanie. Ang ilang bright idea nakuha dayon sa napanotaryo sa usa ka fly o langaw. Obvious naman daw nga makalupad siya maong mas maayo unta nga tawagon siyang Vanessa. Ang hugot nila nga name change idea sa content creator nga si Baet. Milyon na ang views niini online.